Ramdam ko pagpuli ni Bishop John Doe nga obispo sa Dumaguete atong year 2002. Gipili ko niya nga iyahang Vicar General, iyahang kaabag. Niya, ang kuno nako, no, nga nalipay ko, nga iya ko nga gipili, bisan dili, para nako dili takos. Gipili sa usa ka misyon, nga mahimong iyang kaabag sa ako nang gingon, bisan dili takos. Nalipay apan usab na subo tungod sa dako nga katungdanan apan gidawat tungod sa Ginoo para nako niadtong higayon na dili si Bishop ang nagpili, panang Ginoo mo ay nagpili kanako alang sa usa ka buluhaton. Sa Ebanghelyo karon gituganan kita nga gipili ni Jesus ang 12 niya ka mga apostolis. Siguro dako podto kaayo nila nga kalipay, dako nga dungog apan kay ang nagpili nila tinahod man nga magtutudlo, inila nga magtutudlo usa ka religious teacher, rabbi. Ipili sila nga mga special, nga mga higala sa atong Ginoong Hesus. Pandili sila mga perfect nga mga tao. Nasayod si Jesus niini. Sa makadaghan nga panahon nakita nato kini nga tinuoray dili sila perfect. Sa kay gayon naglali sila kung kinsa nila ang sikat, kinsa nila ang hawod. Gusto nila nga makaangkon og special nga lingkuranan dito sa langit. Sa laing higayon kuyog sila ni Jesus dito sa kamingawan o sa kahilit nga dapit o daghang mga tao ang miadto kang Jesus aron pagpaminaw niya. Unya gipanggutom ang mga tao. Nya worried ang mga apostolis asag makaon kining mga tao kay gipanggutom na. Miadto sila ni Jesus o gitug-anan sa problema. Wala sila moabot sa ilang huna-huna nga mahimon ni Jesus nga pakanon niya kining mga tawhana anytime. Wala sila makaamgo nga gamhanan kining ilahang magtutudlo, no? Nya mahinomdom podta ni Pedro. Si Pedro dihang gidakop ang atong Ginoong Hesus nga gipaantos, wala mo angkon nga tinun-an siya ni Jesus. Wala na niya angkona si Jesus. Wako kailangan ng tawhana. Wako kailangan ng tawhana. Tungod sa nahadlok si Pedro nga ang dakpon pod siya og paantoson, pareha og patyon, pareha ni Jesus. Si Tomas, gipahibalo na siya sa iyang mga kaubang apostolis nga nabanhaw si Jesus. Niya nagpakita nila. Pandili pag yun siya 100% wala pag yun siya mutuo. No? Gaduha-duha pa siya. Tinuod ba kaha? Si Judas Iscariote. Sa mga dili perfect. Dunay mga kahuyang, dunay mga kakulangan. Diya sa Ebanghelyo ni San Juan chapter 13 verse 18,
Si Jesus mingon, nakaila ko, nahibalo ko nila nga akong gipili. Nga sa ito pa, sa diha nga gipili ni Jesus kining mga tawhana, diha na siya ideya, kinsa kining mga tawhana, kinsa kining iyang gipili, nahibalo na siyang daan. Nga dili sila perfect, nga naapod sila yung mga kakulangan o mga kahuyang. Apan nasayod si Jesus, nga mahimo niya nga lig-unon ang ilang pagtuo kung magpabilin lang sila uban niya. Kung dili lang sila mo surrender, kung dili lang sila mubiya niya, importante lang nga mula hutay sila. O dili mo give up. Ano bang makasala ta, maluya ta. Sagun-saon yun ko, dautan yun ko. Ya mo po ni ang sayop nako. Dahil ko'y pag-umangkon nga gipapuyo, gusto nga mo puyo uban ako sa parokya. Nya, kaya dito mo eskwela. Sa akong kondisyon, sige, pwede, panayaw biya o pabuyag din ayaw biya pagpakaulaw na ako, pag magbinuotan, yun ka. O makasala gani ka, ayaw na lang paabot, ako'y musulti ni mo pauli. Kung makasala gani ka, pauli. One time, pag-uli na ako gikan sa baryo, diyan na siya sa sala, diyan ang iyang bag. Asa man ka, sa mo pauli ko to, nga naman, nakasala ko. Bisan yung unsaon, maldito yung ko. Moto'y sayop nako, parabag wala mo hatag og second chance. Apan lahi ang atong Ginoo, makasala gani ta, tagaan ta niya daghan pa nga mga chances. Ang importante nga dili ta mo surrender. Nga mula hutay gyud ta. Moto'y akong sayop, surrender dayon ko. Wala na ako hatagi o second chance ang akong pag-umangkon. Mga igsoon, unsa may atong pamalandong bahin niini. Sa may mensahe para nato niini. Pareho sa mga apostolis, kita pod na ay sa kunang gingon, mga kahuyang o mga kasalanan, mga kasaypanan. Apan dili ta mo surrender. Dili ta mo give up. Dili ta mo biya sa Ginoo kada higayon nga makasala ta, halatindog. Adto sa Ginoo, Lord, pasaylo ako, mangumpisan. Mao na atong pagpakita nga nagbasol ta o nangayo sa tabang sa Ginoo, pasaylo sa Ginoo. O nasayod ko ang Ginoo sa iyang kaayo o kamaluluyon, mohatag nato og mga chances nga mabag-o ta. Ug mao kanay gusto sa Ginoo, lig-unon, no? Lig-unon ta niya. Tagaan ta niya sa kusog, sa pagpadayon o paglahutay. Mora na ang iyang gipangayo kanato. Na dili ta ma-discourage, dili ta mawad-an o paglaom sa kaayo o pasaylo sa Ginoo. Kaya ang Ginoo mismo, padayon nga nagsalig nato. Nahibalo siya, mahimo ra kita niya nga mabago o mausab. Dayo ng Diyos. Amen. Mga igsoon,